makauyab kaya Jimmy? Uy, kanindot anay, unsaon? Kaya Jimmy, nakoy ate ba? Nya, aha may mo ate. Nya, single na. Oh, single. Walo pa dyan kayo. Ikaw na kate? Wala pala gitsa, kay walay sudan. Ay, 50 taong. Pagpalit itong sudan. Unsa ka akong diskarte karon para makakwarta ko? Ah, tama. Wala mo to iab si Kuya Jimmy. Ako to ibaligya si ate. Ato na ko, be. Hala, kasi Kuya Jimmy nagpadulong. Kuya Jimmy, aha ka. Uy, diara Mario, nga naman? Di ba, huwag mo kayo uyab Kuya Jimmy? Oh, kabalo lagi ka? Ah, tama lagi ko, huwag kayo uyab. Ano ba? Gusto ka makauyab Kuya Jimmy? Uy, kanindot anay, unsaon? Kuya Jimmy, nakoy ate ba? Nya, aha may mo ate. Nya, single na. Oh, single. Walo pa dyan kayo. Nya, unsaon man ko na para mauyab ko na. Ako'y bahalag diskarte. Mas may buhaton nimo? Money down, sa? Aw, manay down naman day na. Way problema na. Pila pod? 150, okay na. Aw, matik na basta sika. Walop man ka to. Ay, 150. Aw, nara 150. Pasalamat ang kwarta na gid ko. Nasi ate sa balay, ato na to. Tara na. Haya-haya ani nila oy. Ipagtagaan magbulak gahapon. Ako ani, wag gyud mo hatag. Nang, asan yung balay? Ano ni? Kani? Bro, may tao. Asan mo ate? Madali lang niya ha. Tuon sa nako dito. Aw, sige. Ikaw bahala ha. Walop man kaya na. Ate, ikaw na kate? Wala pala gitsa, kay walay sudan. Ay, 50 taong. Pagpalit itong sudan. Uy, nalagi kay kwarta tsa. Ana mo na ti, basta hold mo diskarte. Aw, mao ba? Ami bigay para makapalit kog sudan. Te, mulakaw ka, dili. Ay, dili oy, dili ra ko. Sige te, mulakaw sa ako. Mangita na po kong diskarte. Ay, te, tay sa te. Kung na'y mo ato diri lalaki, anaan na nilakaw sa ako. Ah, sige tsa, pag-amping ha. Ya, okay na. Nya, asan na mo ate? Pagawas na. Ya, ikaw na bala ha. Mulakaw sa ako. Tugaya ko na magawas ng bayana, uy. Asan na bayana, uy? Wala, may tao. Asan ang tao? Ay, akong 150 na quit yun, na isahan ko itong bata ba?